Karong adlaw, istoryahan nato about real talk. Kanang mga tawo nga dili kabalo modawat sa ilahang sayop. Naa jud mga tawo nga dili kabalo modawat nga sayop sila, no? Pero makaistorya na gani, makasugod na gani istorya sa ubang tawo, sila pa tong magpaluoy-luoy, magpa-feeling victim. Unya, malaki pa dito sa iyang mga istorya nga siya pa ang gitabangan sa tanan, siya ang gitabangan og libak, mga inana ba? Pero kung ikaw nga iyang giistoryahan, nakaila na ka sa iyang tinuod nga batasan, sa iyang tinuod nga kaagi, siya raman ito ang naay binuhatan nga dili maayo sa iyang isig katawo. Kabalo mo unsay tawag ana nga klase nga tawo? Toxic. Toxic na sila nga klase nga pagkatawo. Toxic minded. Ingon pa nila. Ginabali ang istorya para ikaw ang mahimong dautan sa tanang nahitabo. So, kamong mga tawo nga naminaw or nakabalo sa iyang istorya, ayaw mo pag one-sided lang. Dapat, kung natural na gyud mo nga marites, mag-investigate mo sa pikas side. At least, mahibalaan ninyo kung unsa gyud ang tinuod nga nahitabo. Dili kay pataka lag tuo-tuoan na nga tawo. Careful na dayon mo ana nga klase nga mga tawo kay naagi time nga moabot nga ikaw na pod ilang dauton. Have a nice day.